Nga kapaglaom magtuon ta og Hebro ang atong tun-an ng Bisaya, dayon i-Hebro, no, para nga makahimo ta grammar sa pagsulti kung saon nato nga makasulti ta. Ako nang gi kuanaan dire, gisulat para nga di ta ma libog ba, no? Di ta malibog, oh. Okay. Adre. Kanang bag-o. Unsa may Hebrew sa bag-o? Oh, bag-o. Gitawag kana siya og kadast. Kadast. Kadas unya ang KH kay kadas man ana lang siya, no? KH. Kadas. Unya ang daan, daan ba, daan? Yashan. Yasan. Yasan. Ang daan, kana bang daan, ha? Tanta daan tugon, yasan. Bagong tugon. Kadas. Kadas. Unya ang atubang, kanang atubang ka, ulitan, atubang ka, atubang dire ana ba? Atubang. Ko na siya nga kadima. Kadima. Oh. Nya may kag yes sa English yes. Oh, ya, sa Hebrew na kin. Sa to pa kadima. Kin. Oh. Eh, makagrammar ka, makasulsulti na ba? Kadima. Kin. Kadas. Kadas. Oh, lo. Kadas. Lo. Yasan. Yasan. Oh. Ato pa bago na dili daan. Oh, mo na siya ay yasan. Na likod, likod, likod. Akura. Oh. Likod dili, luyo, luyo. Sa likod ka, likod ka. Oh. Sa likod ka. Ho akura, ho akura. Ho akura. Ho akura. Lo, lo. Ho akura. Kadima, kadima. Kin. Kin. Oh, satu pa. Oh. Kon ka tubang, tubang, tubang. Tubang, tubang. Kadima. Kaya talikod, talikod, talikod. Kana gitawag na siya akura, akura. No, nga mga conjunction, mga kaigsunan niya. Sumpay-sumpay na to aron makasulta og Hebrew, no? Makasulta og Hebrew. Nya kining tuo. Kining tuo. Tuo. Kining tuo tawag na siya sa Grego small. smol. Ang pagsuwat ana na siya. Oh, sample ha. Magsuwat ha. Small. Oo na. Ang small mo na siya. Oh. Dayon dire. Oh. Small. Oh, mo na siya. Kana kanang gamay oh. Oh. Kana siya. Small. Oh, bali man ang pagkuan nato na small. No? Unya ang wala, oh, ang kanan yemen. Ang wala small eh bali. Small. Kanan tuo yemen. Oh. Patuo. Oh. Kin yemen. Kin yemen. Pawala. Kin. Kin small. Kin small. Oo, kakato na ta nag ano, Hebrew. Pwede ta mag-istorya Hebrew na. Oh, dili na ta mag Binisaya kay kubaw naman tag unsay. Kahulugan, no? Unsay kahulugan? Small. Ka kuan kining wala kining tuo, gitawag na siya og yemen. Taas ka, no? Taas. Oh, taas. Oh, taas. Ang ay sad, mga higala. Kuan kanya limala ani. Limala ani. Sa to pa, taas ka. Oh. Taas ka. Limala, taas. Kining taason siya nga pagkatao, limala. Nya kanang nas ubos. Oh, paubos ka. Oh. Paubos ka. Limata ani. Oh. Limata ani. Paubos ka. Gawas. Gawas. Oh, gawas ani bakuds. Ani bakuds. Gawas ka ani bakuds. Ang pasulod ka. Pasulod ka. Ani beef name. Ani beef name. Ani beef name. Beef name. Ya, tubag kay ka. Ken. Sa to pa o. O, di, kasi di man ta hanas kayo, pero makabasa ta, makasulti ta, unya dali ra pod matudloan nato ang uban, no, kay ato ramang pinulungan. Ani bakods. Kin. Oh. Ani beef name. Pasok ka. Oh. Sulod ka, sulod. Maingon nga, ani sagur. Kin. Ani sagur. Kin. But pasabot nga sirad e. Sirad e. Unya, ablihi. Oh. Ablihi, ani patok. Ah, kuya, no? Patoks. Patoks. Ani patoks. Patuoks. Patuoks. Ani patuoks. Kin. Kin. Kin raba. Kin aba. Oh. Ang batang lalaki, tawag na siya og yilid. Oh, yilid. Nya ang batang babae, yalda. Yalda. Yilid, yalda. Yilid, okay. Mao man ni siya pagkakuha na sulata. Oh. Oh. Susulat sa Hebrew na Hebrew. Oh. Ato pa ani yalda. Oh, ani yalda. O tubag pud siya nga kin. Kin yalda. Kin yalda, kin yilid. Sa ato pa, ako ng bata nga babae, ako po ng bata nga lalaki. Ani oh. Ani yilid. Ani yalda. Baba, maka istorya na kita, no? Eh, kalayo ana, layo, layo kayo, no? Layo kayo. Oh, layo, layo kayo, layo kayo. Yato pa sa kono na sa Hebrew, rahuk. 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 Dayon ang duol, uy, duol ra man day ka. Oh. Ani karub. Ani karub ken. Ani karob ken karob. Sa to pa, duol ra ko. Oh. Yes. Duol. Duol ra. Ani karob, duol ra ko. Ay, kadaghan ana. Kadaghan ana oh. Sa ato pa sa Hebrew na siya, gitawag siya הרבה. הרבה. Uy, daghan imo oh. Ani הרבה, no? הרבה. הרבה.